So, welcome back mga ka-feelings sa ato na karon. No? I-welcome ang inyong mga maayong ideya para i-share nato karon sa atong topiko about aning pangutana nga sa atong letter center nga insakto ba siya sa iyang desisyon nga dili na gyud siya makigbalik sa iyang ex. So, Ate Jane, atong ipahiluna sa imong kung kita no, kung ikaw si Jelemy, kung unsa imong feeling nga mo sige hangyo nimo imong ex nga makigbalik sa imo, dawaton ba nimo, imo bang pasayloon o imo bang iitsapwera? medyo na kuan ko no na memories bring back ko ani nga kahimtang. Dito actually Ate Will, nag-agi ko ging ani nga experience no marag something pero dili ito ingon nga official tong nga na kanang mga feeling nga mutual ba, pero mao lagi ni nag-ingon nga di man gud labi na kung siguro sa ingani nga kahimtang no, duol siya og nagtenere siya og ingon pa kanang kultura sa Pilipina, delikadesa or sa dihay mga tawag nga mga kuan. Nakasabot ko sa iyang side, sa iyang punto og syempre sa side sa lalaki dili pod nimo ingon palagi dili nimo malikayan nga sometimes sa ilang kagustuhan nga makauban ta or sa balinaon nga ning kwanta ning balibad ta or sa ba na unya na ay nagpatawag na do nagpaduding-duding murag madala or matintal gyud sila no, since mao lagi kuno kuan sa ilaha nga born to be hunter kuno ang mga lalaki Uy, yawan ta na Ate Jane. may kasagaran gyud nako makuanan no, labi na sa kaning mga kuana mga ahead sa ato nga ingana lagi kuno ang ilang gipakataw sila para mag-hunt ambot unsay i-hunt pod pero Mag-hunt sila. pero naay gyud mga ingana daw nga murag nature sa ilaha nga dali nga ma-attract labi na kanang feeling lost gani sila tiwil or kanang ingana lagi natarog ilang pride nga ang katong tao nga pinakagusto nila ning balibad sa ilaha unya na ay nagpasurang-surang murag something ingana and pag abot sa time nga makarealize na sila nga mali ilang nakaabot nga desisyon dili pud nimo ma-deny nga naay uban nga i-blame gyud sa imoha ang panghitabo. So para sa ako sa atong letter sender imong desisyon if sa imong nakaabot na desisyon is wala kay feeling of guilty, wala kay ingon pa gimahayan or wala kay ingon pa gibati din ha nga nagbasol ka sa mga panghitabo, then para sa ko be it pasag di lang nga ang imong desisyon total wala man kay para sa ko wala man kay natamakan or wala bay kuan, pero if ever nga na ay something nga imong na feel nga kinahanglan mahatagan nimo og ingon pa pagtagad or mahatagan nimo og panahon nga matubag or masulbad ng imong gibati, so naa sa imo ang desisyon. Kung makigistorya ka total naamay mga instances at will nga bisan og dili na mo magkabalik sa inyong relasyon, pero if okay ang inyong mga buot, ang inyong tinagdanay, ang inyong connection isip friends kung dis amo nagsugod, so posible man nga masettle ang mga butang-butang nga dili na kinahanglan mosulod pa sa relasyon nga. Yes, Ate Jane, no? Murag sports lang, no? Oo, isulod pa mo, balik pa mo sa relasyon, pero ang mahitabo is dili na pud siya ingon pa kanang mag-benefit ba mong duha ba no, kanang mag-grow mo kay mapuros na lang mo ingon pa pagduha-duha, pagduda o syempre kanang balikan ang mga nangagi or magsinukmatay, so dili na pod siya maayo, dili siya healthy. Kung imong gibati karon is okay ka and wala man ka pod nakabuhat og sayop sa inyong duha nga relasyon, kung na feel niya nga ingana and balik-balikon pa og blame sa imuha, siguro mas maayo nga hatagan nimo og time nga magkaistoryahay mong duha nga maipa-realize nimo sa iyaha kung unsa ang point of view nimo during that time nga nanginahanglan siya sa imong pag-uyon, and syempre ingon pa siguro i-consider nimo nga ang mga panghitabo bisan tuod na sakitan ka since na traidoran ka, if i-consider siguro tong blessing in disguise nga pabor sa imuha kay
nahibal-an nimo kung unsa kalig-on ang imo nga gipili nga mahalon, di ba? Naagi mga punto sa atong kinabuhi nga gustuhon man nato pero kanang murag something na agay mo mubabag ati will, and then ma-realize or mahigmatan na lang ka nga wala ra nimo to nabuhat, naka-decide na siya on his own or on her own nga wala man lang gikonsiderar ang imong feelings. So dito murag makakuan ka, maka-identify ka or maka-conclude ka nga ang klase sa iyang pagkatawo is ing ana naa sa imo kung hatagan nimo og chance, kung kaya nimo or kanang tawag ani ma-handle pa ba nimo if ever nga mahitabo tong utong nabuhat niya nga desisyon. So para sa ako if nga na lagi okay ka, wala kay gibati nga medyo awkward nga feeling din ha. Siguro mo kuan ko no, mo tawag ani kanang mupabor ko sa imong nakabuot nga desisyon. Kung maunay makahatag sa imong peace of mind o syempre kanang assurance or kanang feeling nga okay ka, fine ka, wala kay mga gibati nga mga pagmahay or pagbasol. So maado akong ikaalagad sa atong letter sa Yes, Ate Jean. So medyo murag pareha ta duha og kuan Ate Jean ideya. So nako ikadugang kang Ma'am Jelime no nga sa ako sa imong pangutan ang akong tubag insakto ka nga dili na mo balik sa imong ex-boyfriend nga no ano ko no. According to expert Ate Jean na ay 9 ka reasons, good reasons not to go back for round 2 for your ex ko no. For round 2. Oh, for round 2. Kay medyo matawag na nato siya nga round 2 kay human naman ilang round 1. Aha. So magkabalikan ang round 2. So number 1 nag-ingon nga his quirks are no longer adorable. They're annoying. So aduna nagkalahian sa iyang ko ano mga lihok nga murag medyo makairita na sa imo part hilasan di yes. na yes inana nga di nakagana murag napugos lang siguro ka mo nang inaana nga maglagot na ka. So mo na nga kay makuan man sa imong hunahuna Ate Jane ang iyang gibot labi na kay first cousin ra nimo ang iyang kuano gipuli. So number 2, the fights are the same. So magsige gihapon mo away balik-balik sa inyong topiko nga sa hinungdanan. Yes, way kahumanan. So number 3, the physical attraction just isn't there. So wala na kay medyo ni kuan na Ate Jen faded na no murag na spark ana. Yes, murag nalubad na kay kuan naman tungod sa mga kasinatian o naagihan ninyo nga mga problema. So number 4 on ingon nga other options have got your attention. So naa kay makita nga laing pamaagi, lain imong kuano mga makita nga ma-divert ang imong huna-huna. So dito na lang nimo i-focus kung asa ka nalingaw karon. So and then last, and one of the main issues is insurmountable. So mo nagiingon ni Ate Jean nga magbalik-balik ka murag magrosaryo ba nga nagbalik-balik ka nga inaana nga wa ni kapaingnan ninyo duha por adto lang gihapon sa away. So mo nagiingon nga makuwang na ang inyong pagsalig sa usag-usa. Yes, ang imo Jelime, murag ikaw siya ang kuan Ate Jean, murag makuangan o pagsalig na sa iyahang boyfriend. Mahitabo gyud na Ate Will kay na-experience ta gud niya. So mahimo siya nga madudahon og kuan syud mairita na pud ang usa. Yes, and then confusion between kuan kuno, lust and love. So ang iya maglibog siya kung unsa may katuyuan nga magbalik pa. Gugma ba or wag na. Mga inana Ate Jane, di ba? Or kagana na lang. So imong mahuna-huna permi. So dapat dili na kung once nga imo nang giluwa, so ay napagtunla og balik, di ba? Kay kung wingon ka nga gibalikan ka kay nahigugma siya sa imo, murag lain naman, murag di man na siguro ang kuan Ate Jane.
murag dili na siguro mo'y kanang praktikalan nga rason kay kung makigbalik ka mag-suffer gapon ka sa imong emotions, di ba Ate Jean, magsige na lang Yes, siya oo. og huna-huna ni adtong Mag-overthink na. mag-overthink tang kalabi na kay ang trabaho sa iyang BF kay murag Layo. ko ani murag military siguro ni siya. Distance siya, Ate Will. Distant siya sa imuha. May lang magsige na lang kag uban-uban Oo. kung inana. So kay Mag-ikog-ikog. yes, wa kay peace of mind. Oo. Actually dili ni ingon nga sa tanang sa applicable ni sa tanan no. Applicable siguro ni Ate Will kung kanang ang other half is wala na gyud siya ka feel. Wala na spark gyud nga nagpabilin unless parehas sa uban nga naapag gyud ang gugma. So mao na giingon nila nga pwede pang i-work out and love ko no is sweeter the second time around. Yeah. Pero kung ing-ani Murag nga kana second chance. oo, pero kung sa ing-ani nga kuan nga stage or sa ing-ani nga sitwasyon nga wala na gyud siya na feel, lisod pod tuod og iyang magpaka-plastic siya, di ba? Nga dawaton gihapon niya bisag wala na siya na feel. Dili na niya wala na siya ingon pa counterpart sa relasyon kung ing-ana manggaling. Yes, Ate Jean, maghatag na lang hinuon og kabugat, no? Mag sa imong emotion, mo na siya nga maghatag nimo og problema. Kay Okay. murag totally drained naman ang iyahang feelings. So ayaw na pug sa ayaw una atong kana bitang magkaikog ta Ate Jean nga tungod sa imong Sa kung ano mga closeness. igsoon, Aha. mga ginikanan nga buutan ka sa imo madala ka. Mm-mm. Murag dili kay wara ba to sila ilabot. Ate Jean magkaunsa-unsa, dili gid to sila makatabang. Dili no? man gud sila ang masulod sa usa ka relasyon. Yes, o ikaw man ang nagdala sa imong gibati karon sa imong feeling. So kana going straight na ka kung imo nang gi-fix ang imong hunahuna nga di na gyud ka. So ayaw na siya kuan no, ayaw na siya tagdaan din. Okay ra gihapon as is ang inyong relasyon sa iyang mga parents o Oo. igsoon. Pwede So no kuan man wala man to sila labot sa panghitabo. Mm-mm. So, sports lang mo and then si BF ni mo ayaw na hatagi og chance nga magbalik pa mo kay murag mo na giingon nga naapay lain nga gitagan na sa imuha nga magmalipayon ka. Maugyod. Labi na Ate Jean kay igagaw ra niya ang iyahang karibal or ang iyang ka-live-in atong iyahang BF. So magkita-kita labi na nay mga gathering sa family. So medyo Mga reunion. sakitan na sab ka. So diha mo na dili maayo no. Manong balik naman pud Ate Jean ang kaagi na medyo di kita or man ta mo feel kita Yes. no, mo feel kita og dili maayo. O karon mga ka-feeling sa ato nang basaron ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat ni Faraz Ghazi. Gikan sa cosmopolitan.com nag-ingon. Sometimes the best way to be happy is to learn to let go of things you tried hard to hold on to that are no longer good for you. So Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong quotes for the day. Yes, Ate Will, pinakakuan gyud ni pinakasuit gyud ni sa atong letter sender karon no. Naagay tinuod ni naagay mga punto sa ato nga kinabuhi nga para ta mahimong happy, mahimo ta nga at peace. So makatunta nga mubuhi sa mga butang, sa mga tao, sa mga panghihitabo nga dili na makahatag kanato og ingon pa kaayuhan kanang ingani ba no kung kanang feeling nimo toxic na or dili na maayo ang impluwensya sa imuha makatunta nga mubuhi or dawaton ang kamatuoran nga dili na siya dapat magpabilin pa sa atong kinabuhi kay unsa pa man ang pulos nga hawiran nato sa gihapon kung ingon pa dili na makahatag sa ato og maayo nga impluwensya, maayo nga pagbati, maayo nga panghuna-huna. So, dinha ta maka-realize nga tama na. It's time to move on, it's time to let go para mahimo tang magmalipayon. Yes, salamat Ate Jane nga kinahanglan kong ang mga butang-butang dili na makataog kaayuhan sa atong kaugalingon. So, kalimti. Okay. Padayon ta sa atong Bible verse for the day gikan sa Psalms 46:9 nga nag-ingon. He maketh wars to cease unto the end of the earth.
He breaketh the bow and cutteth the spear in sunder. He burneth the chariot in the fire. So medyo murag makarelate ta karon sa panghitabo sa atong kalibutan ni ining atong verse karon. So nagpahinumdom na usab kanato mga ka-feeling sa balaang kasulatan nga pinaagi sa Dios kung atong isalig siya ang manghatag natog kusog og kaluwasan sa tanang panghitabo nga kagubot sa kalibutan nga gihatag nato labi na sa atong nasinatian karon no nga medyo halos na nagkagubot ang atong mga kanasuran. So walay imposible kung ang tanang mga katawhan maghiusa sa pagtawag kaniya o pagpangayo o kalu sa iyang kaluoy o panabang nga hatagan ta o iundang na ang mga katalagman o mga pagsulay sa atong kalibutan. So mga ka-feelings ingon na dai ni ana. Pinaagi ni ining atong gihatag karon nga Psalms 46:9 nga kitang tanan magkahiusa. So, maura to mga ka-feeling. So, wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon. Antod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.